Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maoron ang ikatulo nga Domingo sa Adbyento niya gitawag ni siya og Gaudete Sunday or Domingo sa pagmaya tungod kay sayuta nga ang Ginoo anaa sa atong taliwala, ang Ginoo moabot na sa atong kinabuhi or hapit na moabot sa atong kinabuhi. Padayon natong iampo nga makabaton unta og kalipay ang atong mga kaigsuonan nga karon nag-antos sa ilang mga sakit, labi na gyud sa naapektuhan aning COVID nga unta magampo sabta nga mahingpit na ang pagkawagtang niining maong pandemya. Iampo sab nato ang atong nasod nga magmalinawon sa kanunay, apil na sad ang tibuok kalibutan. Ug ato sang hinumduman og iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa atong mga proyekto dinhi, labi na gining gasigig og pamalit sa atong mga slots nga Divine Unity, Prosperity and Salvation, DOPS SBF MM. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Taloy ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagtan-aw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan ug sa kanunay makasaulog kami niini uban sa dakong kadasig ug kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Awit ug kusog o katawhan sa Sion. Singgit o Israel. Pagmaya ug paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala, busa ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong adlaw ingnon unya ang Jerusalem. Ayaw kahadlok o Sion. Ayaw pakawad ikusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo, ang inyong Dios, anaa uban kaninyo, ang iyang gahom muhatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo, ug diha sa iyang gugma hatagan kamog bag-ong kinabuhi. Muawit siya og magmalipayon tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pangiling. Miingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santo sa Israel. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santo sa Israel. Ang Dios tinuod kayod nga mangluluwas nako. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang Ginoo mao ang akong kusog ug akong kaisog, ug siya mao ang akong manluluwas. Magkawus kamo nga malipayon, gikan sa tuburan sa kaluwasan. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santos sa Israel. Pasalamati ninyo ang Ginoo. Isangyaw ang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang mga buhat diya sa kanasuran. Isangyaw ang kahalangdon sa iyang ngalan. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santo sa Israel. Awitig pagdayeg ang Ginoo, tungod sa iyang may mayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit sa kalipay
syudad sa Siyon. Kay dako diha sa imong kinataliwad-an, naa ang santo sa Israel. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo, anaa ang dako ug santo sa Israel. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Hapit na mubalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing ug huna-huna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton. Mitubag siya, ang adunay duha kasapot, kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga way bisti, ug ang may pagkaon kinahanglan mubahin niini sa way pagkaon. Unya may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag, ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo unsa may among buhaton. Mingon siya kanila, ayaw kamo paningil og labaw sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton. Mingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos kun sa pagbutang-butang, ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao, ug nalibog sila kung kinsa gayod si Juan. Naghuna-huna sila na tingali siya mao ang Mesiyas. Busa mingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya nigo nga igpapalid
aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalain-laing paagi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ni ay nindot nga modelo sa atong pagpakigrelasyon sa Ginoo o sa paghimo sa mga maayong desisyon kinabuhi. Niya sa atong ebanghelyo ni ay mga tulo ka klases tao dinhi kadtong general public, naasay mga kobradors buhis, naasay mga sundalo. Ang common nilang gibuhat, nangutana sila unsay among buhaton. Unsa may among buhaton? Ang ilang gipangutana mao si Juan nga maoy representative sa Ginoo niadtong panahona. Kamao ba mong mangutana sa Ginoo? Lord, unsa may akong buhaton? Nakasuway na mo ana? Kasagaran nato mangutana basta nanay problema, maputos nas utang. Lord, unsaon ako pagbayad ang utang nga naputos naman kus utang? Pero di gyud mangutana, Lord, unsay akong buhaton, mangutang o mangayo? Ana ba? Nasay uban inig kamabdos na, una pa maproblema kay wa pa lagi kasal, estudyante pa. Ginoo in town, unsa may akong buhaton nga namabdos man ko. Pero katong pagtinukhangay nila, wag yun mangutana, unsa man Lord, maghinikapay o magtinanaway. Ana unta ba mangutana? Mausad ang pare, no? Og mabdos na. Una pa maingon, Ginoo in town, tabangi ko, maluwas ko aning problemaha. Pero katong pagsige niya dito, kuyog-kuyog atong bayana, wag yun moingon nga, pare man ko Lord, kinsa may akong kuyugan, kini o ang madre. Ana unta ba? Mangutana. Mangutana untag tinarong ba? Bisan ka mo mga bana. Makahilabot naglaing babay, labi na gyud og ang nahilabtan nga babay na apagoy AIDS or na ay sexually transmitted disease, unya nagkasakit na, una pa mangutana, Ginoo in town, unsa may akong buhaton ani nga namabdos naman ning bayhana, unsaon ako pagsultis akong asawa. Ana naman sa kamangutanang nagkaproblema na ka, kadto untang paghimo ginimog desisyon, pangutana daan, Lord, unsa may akong buhaton, mangabit o mahimong faithful sa akong asawa. Ana, gikono, lingian na imong tupad. Lingia ba? Ingna, unsa kay akong buhaton, pangutan na siya ba? Unsa kay akong buhaton? Sige na. Di ba mo ingon siya, ambot lang nimo. Kaya wa man na siya kibaw sa imong kinabuhi. So ayaw pangutana diha anang mga tao. Kay kana mga tao limited kay nagkahibawan. Wa na sila kahibaw sa past, present, and future. Kinsa may nahibaw sa past, present, and future? Ang Ginoo ug ang mga tao nga gitagaan sa Ginoo ni anang maong gasa, sama ni Juan nga magbubunyag, sama sa mga propeta, kami sang mga pare, naasad mi anay gamayng gasa. Una, kung doon na gani mo yung mga decisions kinabuhi, niya labi magtimbang-timbang kag maayo bag dautan, pangutanas pare. Ang saman pader, padak-an ako ning karsada sa among silingan o akong pagamyan kay yuta pabiana nako hangtod sa taliwaan ng ilang agianan. Sama na ako nang daginotog koral o iatras pagid nakong koral kay kuwang pamanis sa sukod ang among agianan. Ana ba? Niya ako'y mutudlo ninyo. Sakto na dili. O pangutana.
Ang sawan pader, kining akong bana na tintal naman is babay, buwagan o akong unungan. Ana, pangutanas pare, may kay may mutubag ana. Ana, mangutana kas imong ginikanan, oy, ingnon kas imong ginikanan, buwagin ang panuwayng dako. Di na ron uso ang magpakamartir. Ana, pangita og tarong nga bana, makakita pa ka, paili nag-annulment dito. Ana, mo na ilang ipangsulti, pero ari ka mangutanas pare, ingnon dayong kwas pare, unsa may inyong kasabutan pagsugod aning inyong kasal. Ana, hilig man kay na ang Ginoo ana mangutana unsa may sinugdanan. Katubit ang gipangutana siya, Lord, pwede ba maka-divorce ang laki, ang bana, ngadto siyang asawa? Kay si Moises ra ba, nagsuwat man na pwede siya musulat ang laki, niya buwagan dayon niya iyang asawa. Ang pagtubag ni Jesus, ningon siya, unsa man ang gibuhat sa Ginoo sa sinugdanan. Ana, hilig kay na ibalik sa sinugdanan. Parehara sa guna, mangutana na ko ron ang usa ka babay, pader, pwede ra ko maglinaki? Kay maibog man ko og kaning babay, pwede ra ko maglinaki? Ako din ingnon, pagkatao nimo, unsa may imong naong, laki, babae. Kaila mo og laki o babae, ini katao no? Di mo kaila? Kaila maging pari, kamo na no, di mo kaila? Kana jong inig katao, mo man ay sinugdanan god. Pagkatao gini mo, unsa man ka, laki, babae. Nya, maunay imong i-maintain. Kay kanang uban dihang nang hitabo, anang mura kag maibog kag babae, nya bisag babae ka, laki ka, maibog ka sa imong isig ka laki, gitawag lang na silag mga accidents. Aksidente ba? Tungod sa influensya sa imong palibot. Aksidente na, dili na siya esensyal, dili na siya mahinungdanon. Lumalabay ra na, kasagaran ana, pareha ng imong naong, aksidente ra na nga mo nay naong nimo. Kay na influensya ka nang gahimo nimo, dili nagpagawas nimo. Ana, kani akong naong aksidente ra ni. Pero ang kamatuoran aning naong nga naong nis Ginoo, image and likeness of God. Mao na siya. Sige, lingi ako sabi imong tupad. Ing na unsa may mga aksidente nimo karon. Sige na. Unsa may mga aksidente nimo. Ana. Ing na dayon kani akong nabana aksidente ra gining panuwayng dako man. Pero wa naman na, di naman na aksidente lagi na. Pero ikaw may nagdesisyon ana. Ikaw may nagdesisyon. Nagkasal man ka mo. Una ang kanang magpatambag nako pader. Unsaon ni nako akong bana or unsaon ni akong asawa. Ang una nakong pangutana, gikasal ba mo sa simbahan? Igingon, yes pader, gikasal mi. Nako imo gina siyang dawaton. Mangulata man pader, hangtod ka mamatay. Kaya nga naman, mamatay saad ni mo pagkasal sa kasakit o sa kalipay. Gikasal man ka mo. Gikasal. Sige. Puyi ang inyong gihimong sinugdanan sa inyong panagtipon. Puyi. Ug maunay gustos Ginoo mo na diri sa atong unang pagbasa, hasta sa atong ikaduhang pagbasa, ang kanunay gilitok dinhi, ayaw kahadlok Israel. Ayaw kamog kabalaka, matod pa ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nga naman, anaa sa inyong taliwala ang Dios sa Israel. Ang gamhanang Ginoo naas inyong taliwala. Anaa kaninyo. Si Kristo sa ningon, ayaw mo kahadlok gamayng panon. Kay ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Nya unsa may nindot? Ang tubag sa Salmo. Unsa man itong tubag sa Salmo? Singgit kamo sa kalipay ug kasadya kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Mao na siya. Kanindot kun makaamgot nga naa day natong Ginoo. Bisan ang imong bana nangabit o ang imong asawa nakabit sa pare.
Naa dihang Ginoo, naa ang Ginoo. Bisan ang imong anak misuyop, bisan ang imong anak tapulan kaayo, adik pagyud kay ng duwa sa computer, dako pagyud kay kaon, hugawan pagyud. Sige lang kahagbong bisag module hagbong lang yapon. Naa dihay Ginoo. Di ba? Nya karon unsa may itong buhaton kay naa may Ginoo. Amo nang pagpatudlo sa Ginoo, unsa may akong buhaton. Nabitang ano ibang mga desisyon din hiba sama atong kuanta gahimo tao kana naa dining tong di atas gawas ba katong living rosary. Ana, uwan man to, uwan ka ito. Mutana ko sa Ginoo, Lord, unsa may buhaton na orange signal man ang lugar niya, sige mangyog uwan. Wa man mo tingog ang Ginoo. Wa siya mo tingog ba kung pangutana. Nga pagkataon-tauran, ako nalay nihatag niya kondisyon. Magmisa man kurong alas 11, Lord. Domingo man to. Magmisa man kurong alas 11. Ighuman akong misa, imo ganing ipakita ang adlaw. Bisag hanap-hanap lang, anha misgawas maghimo sa Living Rosary. Dili gani, adto misa, Jim, San Vicente. Uy, pag humagmisa, porti mangit-ngita. Ngit-ngit kayo. Anang dag-om dyan kayo ba? Nako, ato tas gym, dadaanan ang atong tanang gamit. Asa i-install ang sounds pa der? Dito's gym. Nya, nigawas dahil ko diri, kay perti man itong daghanang linaw diha. Nako, kuanin ni ka na ganing kuhaan ng tubig din kay kuyaw ka ni mga dapso taan Ana ba? Uy, paghangad na ko sa langit, naa may adlaw nga hanap. Nako la, naay adlaw. Nako, dinhi, balik dinhi. Gibalik diya, perting basaa pa. O tanawa, di ba? Wa gyud giuwan. Nya dunay nisulti sa akong kasing-kasing bang sa mang orasan ako pauwanon. Inako bisag mga alas 8 lang, Lord. Kaya akong nahuna humana sad mi ana mga 7:45 human nami bahalag mo bunok ang uwan. Sus nadilatar magmaayo ang pag-install sa sounds kadto pag ilang decoration porti mang dugaya. Pastilan tunga-tunga pa mas rosaryo alas 8 naman ning agning sugo dayon og uwan. Nako, Lord ayaw tawag pa uwan sa ingon kang alas 8 mura mag naa sa ingon ako bag ingon kang alas 8 nako diaro ang uwan sus perting basaan porti ra bang gwapaha sa gihimong Maria dito nindot kay sinina nako kanaron mura ginaron tigso ang naong anaron ana isa na ama mo yung mga payo nga gipamalit para nang pimag diha 50 na kabuk daghan pa makaigwa magamit gipahabwa sus pag-ablis mga payong murag mga uhong bagana nako nindot man sa daytanaw nako sige Lord pauwan na lang pero ningon bitaw ko nako Lord extend kay na delete baya mi pwede 9:30 lang 9:30 pag sulti nako ana nawa dayon ang buhabo sa bastahan 9:30 ha nya pag human ato sige na kong pasalamat. Salamat Ginoo nga imo kong gitubag bisan pag makasasala kay ko, bisan pag daghan kay kog sala, nya gipahinomdoman ko sa Ginoo. Oh bitaw, gabi kasahan sad ka. Ako bitaw. Sa Nganong inyo mo kung tutukan o kung sa isaan ako pagkagabi ato. Gatuo mo parehas inyo. Di oy. Lahi sa ning ako. Oh nako bitaw Lord, sorry kayo. Nya salamat aniha bisag kuan kayo, bisag makasasala kay mi. Otro sa nina nag-lead sa rosaryo, mga sadaan sa kinastanan. Nako pero imo giming gipakita sa imong gahom o grasya. Ni agiday ka, present giday ka. Dayon ko nahimo ra gyud. Oy pag human sa alas 9:30, nahuman na diha tanan, wa gyud ni uwan. Nawa ang orange signal. Kay ang Ginoo nagtan-aw na to siya, kamao man day kang musangpit bisag daghan kag sa, kamao man day kang magpaubos kay daghan kag sa. Ana, mao na diri niingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ipakita sa tanan ang malumong kinaiya, hapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw mo kabalaka kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Sige gitag pasalamat. No? Suway na ninyo, igulis inyo, salamat Ginoo, buhi pa ning akong bana.
Galigid bas kahubog. Salamat na ginhawa pang panuway dako. Salamat. Itanaw nimo imong kwarta. Usa na lang kagatos, napakay palitonong tambal, napakay bayaran ng suga. Moabot og mga 5,000 imong gikinahanglan imong kwarta, 100 pesos na lang. Unsa may una nimong isulti? Salamat Ginoo ni apakoy 100. Ana, ay pagsingon, Lord, asa man ko bangutang? Ana, ayaw. Pasalamat na kay 100. Aron imo nang ipalit og pagkaon, mabusog na mo, putlan din mo suga. Ay may imong gusto, putlon imong kinabuhi o suga. So, mas may pansuga eh. Ako, ni-graduate ko og high school o college, 1983 hangtod 87. Oy, ang akong suga, kandila. Niya ang akong sudan, kasagaran, luya og asin, tunlob, anak, kit-kit gamay, igtubod slaway, pasok sa kanon. So, dayon. Ang kanon pagi ato, katupang ginaling sa bato nga mais, numero 12, hait kaayo, ikabahaw, mura magisi ang imong tutunlan dire. Kinahanglang patuburon imong may imong laway. Ang luya, perti man ang patubod sa laway. Paslak dayon, kaon. Nya, so, akong suga, kandila. Sige kong pasalamat sa Ginoo nga makakita kong kandila, labi nagmuadto ko simbahan ay mga upos dito panglabay. Ako nang tigomon, kani usa ka adlaw na ni, makatuon ako ani. Wa may kuryente. Na inig kapaong sa nang mag-brown out, ang akong mga silingan mo siyagit, ay, brown out! Ako, mulingi-lingir kung ano, siyagit man to sila. Ako kay bawag brown out. Nya inigsiga sad, malipay sad sila. Okay ra gyapon ko. Wadyo ko magkinahanglan anang ingunani, nang kurinti-kurinti, suga, waoy. Pero ni-graduate ko high school, nag-reunion mami gahapon sa park na reunion. Oy, ila kong sige hagin, congrats Pader ha. Bright yung kakayo Pader. Kung ano man siya. Dias atong atong yearbook ay ikaw man dito'y 5th honor. Ay nagisgote. Siya sige din nalang nihisgutan. Ikaw lang mo ni kuan karon ni viral. Ay nagisgote. Sige slag pa picture nako mga naong ay katugong ako mga naibgan sa una bitaw. Nga wa jud ko kapanguyab kay mga gwapa ra kay sila. Uy gasige nag agbay-agbay nako pa picture mo din, pa picture. Sige sa kong ingon sa kong unahuna nganong karon pa man ni oy. Lingaw kayo eh. Ito mga pertika mga siga o mga beauty sa una kanay ni guys call na mga inana. Magsige lang taw tag laway, panila patong laway kay manguyab ka nga naong nako perting luspara, luyag asin unsa may makapagwapo ana. Nya ini katapos pagi semana ikasabado Domingo la pangarga gyud nay gunahon na laguna pakyaw ng gunahon para lang dunay gamayng sweld kanang suhol aron makuan kinsa gutay mo arang-arang anaong ana. Pero nakailan ba sa ko ginagbay so na makauyab-uyab sa jud ko. Pero adto lagi atong nga dugmok-dugmok ba. Pero salamat sa Ginoo. Salamat. O tanawa karon. Gari koleksyon ko gabi dito sa Marigondon. Ang akong tok usa ka oras og tunga, ang pinicturay duha sad ka oras. Nako kapuya sa dani ay. Ang mo pa-picture baka na bang mga youth may kugihan kay pa-picture. Sige pagsanding-sanding ganahan sa taong paring tiguang. Adi di mo ganahan sandig-sandigan. Makalipay na eh. Pero ayaw pagbutang o gunahuna nga malaway. Panagsalang. Pero mauna siya. Malipay ta pasalamat yun kay ang Ginoo mo hatag gina nato daghan kaysa ihatag nga grasya kaysa magsigitag reklamo, magsigitag kahadlok, magsigitag kasuko, no? Sige manindog na ta mga malipayon. Nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen,
gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamgitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, haduol na ang pag-abot sa Ginoo. Gidasig kita sa pagpangayo bisan unsa. Busa malaumon kita karon nga mo sangpit sa pag-ingon, mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa tanang namunuan sa atong simbahan, nga giyahan kita nila diha sa hustong pagtulunan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang kanila nga nagtudlo sa pagtuong Katoliko, nga madasigon nilang ipaabot ang tukmang mga pulong ug buhi ni Kristo ngadto sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, labi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa mga kalag sa tanang magtutuo nga mihalina, labi na ang atong gihandom karon, nga mudangat na sila sa kinabuhing tunhay uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Labing mahigugmaon ug maluluyong Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga among gituboy dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa wayhonong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayod namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw og Amahan o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanamo, alang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag ugmidaig, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kadinyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos na Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw o sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas, usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug mga martir, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon na si Francisco, among Santo Papa, si Jose, ang among Arsobispo, ug ang tanang mga obispo, tanang mga pari, mga relyoso, ug sa tibuok mong katawhan nga aktibong nag-alima ug nag-atiman nangalagad sa imong simbahan. Patalinghogi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugto nga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo,
apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Dios nung panabang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon.
Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultul kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalipay. Nya mahitabo ra ni siya kun ato gyong sundon ang kinabuhi nila ni Jesus ug ni San Juan. Magsigi gitag pangutana unsay gustos Ginoo, dili kay magsigi tagtuman sa atong gusto. So atong pasalamatan ang mga taong nagtuman sa sugo sa Ginoo ni alagad sa atong misa karon, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang nagdecorate nining mga bulak, ang atong sponsor sa flowers karon, ang atong mga PIMAG, mga barangay tanods nga nagmanage sa atong parking o sa traffic, ang atong mga frontliners nga maurasad kasagaran, atong Eucharistic lay ministers, ang atong PYCC nga mo'y inyong usherates dinhi sa sulod, ang atong lector, salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong nag-manage sa atong sound system ug sa atong TV monitors ug sa atong social media nga recording. Ato sad nga pasalamatan ang tanan nga nag-offer karon, labi na gyud ang nagdala, ang nag-offer sa bread and wine. Sila si Mr. Bernabe ug Mrs. Glina Patalinghog. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Mga pahibalo, karong December 14, 2021, adlawng Martes, karong umabot Martes at 7 p.m. alas 7 gabi dinhi sa simbahan mao ang atong Paris Advent Recollection. Giauhag ang tanang parishioners, ilabi na gyud ang mga sakop officers sa mandated organizations and movements sa pagtambong niini. Adunay pagpangumpisal atol sa recollection karoning Martes. Ikaduha, mao kini ang atong schedule sa atong Misa de Gallo karong December 16 to 24, 2021 dinhi sa simbahan og sa Sambag Chapel alas 3 sa buntag ug alas 5 sa buntag. Ang sa special chapels nato sa Lorena 2, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban Chapels alas 5 sa buntag. Sa daily mass nato
sa alas 12:15 sa hapon ra ang atong misa. Wala na ang alas 6 sa buntag o ang alas 6 sa kaning gabi. Ana. Nya sa adlaw sang Domingo, kung magsugod na ang atong misa di Gallo, wala na pod ng alas 5 sa buntag o ang alas 7 sa buntag. Wala na. Ari na ta musugod sa alas 9 ngadto na sad sa hapon. Ang ikatulo, sa makausa pa, aduna kitay special fundraising para sa atong mga Paris projects in addition sa atong mga slots. Nga mao ang edad ko, halad ko, or ikhak. Adunay upat ka paagi sa pag-compute kung pila ang kantidad sa imong ikhak nga ihalad binasi sa imong pag-value sa imong edad o kinabuhi nga mao kini. Kung equivalent sa bronze ang imong edad, ang computation, imong edad times 1 peso equals ikhak. Kung equivalent sa value sa silver, ang computation, imong edad times 10, punag usa ka zero, equals ikhak. Kung ang equivalent sa imong edad gold, imong edad times 100 equals ikhak. Niya kung ang equivalent sa imong edad diamond para nimo, imong edad times 1,000 equals ikhak. Kamao mo? Sample, akong edad 58. Kung bronze akong pagtartar times na kog piso, ang akong ihatag na ikhak pila man? 58. Nya kung silver, i-times na kog 10. Pila may dapat na ko ihatag? 580. Nya kung gold, times 100, 5,800. Unya kung diamond, times 1,000 equals paong ang kandila, no? Equals 58,000. Ana na siya. Nya, sa inyong paminaw, kung sa may ganahan ninyo nga value sa inyong edad, bronze, silver, gold, or diamond? Kayo ni Tingo. Nya, available na ang ato mga sobre, dihan adias gawas, nya gipanghatag po na ang adto sa inyong mga kapilya. Nya ang mga ngalan sa muhatag og ilang ikhak or edad ko, halad ko, atong basahon dinhi og bendisyonan sa matag misa sugod sa December 16, 2021 sa Misa di Gallo hangtod sa January 1, 2022 New Year Mass. Busa, isubmit dayon ang inyong mga sobre as soon as possible. Alang sa mga online parishioners, i-text o i-message or i-message lang sa akong cellphone or sa akong messenger ang mga pangalan o amount sa inyong ikhak nga ipadala, niya ipadala lang sa naanda natong paagi sa pagpadala og kwarta sa atong parokya nga atong ginapakita dinhi kada kanta sa offertory song o sa final song. Pili lang na ninyo og asay pabor. Ikaupat, mao kini ang update sa nahalin sa atong divine unity, prosperity, and satisfaction through San Vicente Ferrer and Mama Mary or DOPS SBFMM. Alang sa ato ning once and for all projects. Sa 60,000 slots nga tag 1,000 per slot ang nahalin as of yesterday, December 11, 2021, miabot na og 3,639 slots. Pakpaka na to ang Ginoo. Aduna pay available slots
nga 56,361 slots. Unya, giauhag ko kamong tanan nga akong mga territorial o online parishioners na himuon natong Christmas gift to Jesus and Mama Mary ang pagpalit og at least one slot niining bulan sa December 2021 aron mahurot na kining maong mga slots by January 2022. Hurot ka, dili? Hurot to, yung mapalit mo tanan, di lang mo mapalit usahay, pero mapalit lang mo, hurot dayon eh. So salamat kay ninyo ha. Nya daghang salamat sa makanunayong pagsuporta sa atong parokya. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.